ba? Ano ya? Ano ya? Dali, kanyan boy. Ayaw, bonsai. Oh, ya, pila may kwarta nimo dira? Say, kwarta, wa mo kay kwarta. Na, manukol tagdula, wa kay kwarta. Kapli lang sa kung 20 dragon. Wa mo kay kwarta, god. Ah, nakay tumbler, tapos nakay kwintas nga gold, do nya wa kay kwarta. Pinalit ko ni isang utol. Ah, napay pinapalit-palit sa utol. Oh. Tara, kanyan boy. Ay, nagdula. Saban, abantayan na to. Tara, tara. Huy! What? Double! Ay, dahil lang. 20 hay. Kaya ba kaya ni mo bonsai? Ay, murag may salig siguro sa kuha. Gamay-gamay lang eh. Yung sa mga Si Bonsai o Perino, boss. gamitahan nila. 20-20 na, boss. Panggatas. Ulang mana. Dulan, 20. O, 50. Copy, boss. Uy, dula ni ba? Bonsai, lumaging 30. Ingon ni boss para si Quinta. Saan tara di ay? Hoy, ako yung repere. Oh, mo na nindot. Kaya na i-repair eh. Sige, para walay tikas. Gege. Chatan. Uy, amo ang bula ha. May bula. Oh, sige na. Dulayan na ninyo. Ay, boss. Buka ba, boss? Angkan man, boss. Natayan ako na. Wala na ganang istorya. Dulayan na ninyo. Sige na. Ano eh ba? Ano ya? Bonsai, pasa, bantay lang dyan ka. Agay! Oh! Nice one, Virino! Score na tari! 1-0 ha? Ito na ya. Agit, turun. Ano ya? Oh, play. Uy! Bossing! Score na pod! Ah, luang man to? Uy, score na pod! Kaya pa na to, boss. Kaya pa na! Last pa na. Dito! Step! Bonsai, lusot na! Asamang ka. Gago! Masay ahawang ka. Hindi, mata. Wala akong kwarta. Ba't sila ka? Hoy! Yung kalaban ni Sibat na! Uy! Ito ba? Talakay ka ba? Gusto kayo ng tangaan mo. Ako mo rito nga, ikaw rito nga. Ano, dili? Dili, manjud. Ikaw manjud to. Ikaw na napasaibat sa kalaban. Ikaw to, eh. Wala na mo kipananglan ng kalaban. Namiyan mo kula tao na ito. Kula taon bitaw. Gamay-gamay lang ni. Oh, piyayay ni. Pero na, para may isamok. Na.